Nya, Mr. Lim, Oy. part 3 naman eh. Unsa man atong diskartean eh. Unsa atong diskartean ni? Unsa naman di ka? Ingani Paps. Based ako na research ha sa Google o sa Wikipedia o sa encyclopedia ay nagpalag dira. Sige pa yan. Basta ang mga babae gikan magbulag, mag-stress eating na sila. Stress eating? Oh, ibig sabihin anak Paps, tagaan nimo na sila og pagkaon nga makapalipay sa ila. Pagkaon? Oh, tagaan mo pagkaon. Kami na, be. Ano? Wala mo na nimo pagka. Yatang ko siya. Nang ako ah. Unya na mo, makuha na ako siya. No. Bantay basig magutman na pugkuan na ha. Basta syura ang tirada, aron makakaon ka. Mukha ning tawanan ni, pero sige. Basta kay kung makuha na to nimo siya, dapat akong pagkaon sobra-sobra pa na ha. Matik na, gamay ra ni. Bantay ka. Promise oh. Tara. Sita. Huwag mo na yung balay nila Grino. Pak, si auntie ka. Kani akong diskarte diri. Tagsariging na nakuha ni. Bantay ka ha? Nang imposible kayo og di pa kasugton ani. Bantay, bitaw ka ng pasalig-salig ni mo ha? Di man na pasalig-salig. Proven and tested man ni. Bantay, nagigid. Dala-dala ni sa. Bili na bi. Ikaw ang pinagpabit-bit ng eskuha ha? Buang magkakatuman to kaganina to ng limas ta. Mo man ang bayanan no. Oh, mana siya? Grabe. Pretty yung pagkasad girl ah. Mogay no. Dili pwede nga di ko madiskarte samtang wala pa si Uyab. Ah, sige. Hani na lang. Adtua siya. Magpabilin ko diri ah. Anton ko? Oh, niya i-offer ning pan. Ihatag sa iya. Hatag ko siya. Oh, kaya na. Kanang dapat gentle nga paghahatag ah. Gentle? Oh, sa man pagka-gentle be. Ah, mura mag-killer. Sige na. Ato na to ko. Paabom. Sinyas ako diri ah. Sinyas Oh, ko? paabot ako diri ah ha. Oh. Sige na. Go. Kung mahimo na niya ng first step, napay second o third step. Pak! Ay, madam, may buntag. Malagi na siya diri ah. Kana imong itsura ba, di masabtan? Saman, sad girl ka o gigutom ra ka? Masa day labot ni mo ya? Grabe, ay, kuya-kuya, uy. Dili bagay si mong kagwapa nga magmugot ba? Smile ba, balag gamay? Uy, may smile na lang siya. Uy, smile na. Masa man ka diri ah? Samang tawanan niya akong sugo. Ihatag lang ampan. Di naman jamming. Bakit? Uy. Smile ba? Smile, lagod. May smile lang ka, malipay na ko. Ang uda ni mo eh. Ah, grabe siya po ni Moy. Dara oh, matag na kong pan, sige, gutom ka ba? Basta bukan. Yati nga lang, di pala kong kunin mo. Langayana po ni mo. Ay, nagdagang istorya. Hinay-hinay ba? By step ta ba? First step. Pag ganito, tama na itong yatag ni mong pan siya ha. Oh, sabi na ko masugod na ito akong diskarte. Paps, by stepping tayo. Pagdali, ayaw dali-dali eh. Naglami na mong istorya. Sure ka? Basta mong istorya ra naglami, siya wa ganahe. Tanawa, di mo madrawing ang nawa ng babae. Nang ayaw, dali-dali eh. Ay kabala ka, mag second step ta. Second step. Pagkaugma, mabalik ra ta ha. Balik ta ha. Balik ta ugma, nasa man, pasin ta. Tara. Tara, pasin na ta. Ang importante na hatag ni mong pan sa iya ha. Di ba? Pero Tessa, unsa may next step na to ani? Ang next step, yun ani. Kada adlaw bistahon nimo siya sa ilang balay. Pero ayaw pagpakitag motibo nga nanguyab ka siya. Himuan lang ha, magpakatawa ka. Ano lang? Oh, lingawon lang nimo na siya. Para murag ko wala kay intention, murag pure lang nga gipay-lipay nimo siya ba. Wala lagi siya dali ah. Ay, masin nalaba. Yati, wala po siya dali ah. Ay, tuwara day sa payag nila. Wala lagi karong adlaw, wala lagi to siya nagpakita sa kuha. Hi, Dam. Karon na lagi ka nagpakita. Ano, nangita day ka? Pang sa Time pa. Mauro tong istorya ha?
Goods kay mga plano ni Mr. Lim ba? Pero asa ka ito siya? Kay update na ko siya ba? Hay, kabalo na kong asa to. Tagaan ko pa. Tuwala yung amaw ko. Lasgawa nga. Imbis makakuha nun takog itlog sa manok, niabot naman po si Paploy. Pero sige lang, nasa ko'y dula nga introduce nyo mo na yung ipok game. I-click nyo ang link sa comment section tapos click download. Mamili ka dyan, register o login. Pero kung bago pa ka, mag-register ka sa registration. Nabutan mo dyan yung cellphone number, password, verification code, o referral ID. Then boom, automatic makasulod na ka sa ipok game. Naray kasi kasing dula dyan. Diyan kung tiger, color game, uguban pa. Pero ako, itry ng color game kay color raman na. Kunya kung daogan na ka, gusto ka mag-cash out, i-click lang mo ng withdraw. Ibutan mo dyan yung Gcash account, OTP, din automatic naka-withdraw na ka. Kunya kung gusto mo magdula pero nahot na naka-coins, i-click lang mo ng plus sign, mamili ka na 100, 200, 500, 1,000. Uguban pa, ikaw rin bahala. Basta Gcash, igapoy gamitan yan. Sama, nag-gets ninyo. Kaya kung nag-gets galit ninyo, ako sa nipaminawin si Paploy. Sana po kay tuyo niya sa ako.